Hello guys, good morning. Welcome to my channel, Nening Payat Vlog. Akong himon karon, mamahaw ko ang pamahaw na ko, wala na. Padulong na paniud to. Alas 10. 5 minutes na lang para mag alas 10. Giun na pa ang laba-laba. Init naman good gayon niya pagkuan. Ito na ko maglaba, so bala lang init ang kaon. Inambita ko ganiha og kuan. Milo. So, yan guys. Nakoy rice. Gamay ra kay akong rice ha. Diet ko. Diet. May chorizo. Then, ulinaw na bulad-bulad. Ayan. Ampalaya with egg. So, then, matching. Sinamak na tuba. Suka tuba. Manta guys. Alasa mo. Okay. Mouse ako. Concentrate sa kong kaon. Di sa kong magkuhan yaw-yaw. Luto na daw. Oh, nana. Akong sis nagluto ani kaya nang laba naman ko. May kaning mga kuan ampalaya. Gahapon yan tumanig palengke. Namalit mi ka ng kuan palaya. Ang ko kakaon ko ampalaya. Kan baligya na sa tindahan dito namalit siya guys. Ini po tuna chorizo. May yun ka ano pagka nang gutom ka ita na pag di ko gutom di ako makain siya wala na gamay ragya pa akong makain. Wala magliyok-liyok sa usa ko mamahaw. Pala gutom na gutom dito. Bulad. Ulinaw. Ganda. Ay. Ang kain. Kayo. Ang bulat. Tambal sayuti. Ay. Kape kayo guys. Nang laba ko. Panahurot og labat tanan. Gihaf lang nako. Panang makaya lang nako. Bakay. Masobrahan og laba. Sakit kaya ang likod na ako. Magduyan na po ko. Kanang mara na po kong malumurang ako ang lughan. Nalugos ko ginawa. Mga tamatang ang laking laba. Iwasin na ako ko. Para madali. Tapos hinahinayan akong banlaw. Hindi ang panahon ka rin inipal. Mauga dyan akong nilaban.
Ano po itong sitsaran guys? Yung akong sitsaran sa sayang. Tapos magod siya pagkakaunan. Tapos magod siya. Tapos magod siya. Di na ako nagkauroton guys kaya naipaywa ng kakaon akong anak ko lagi dyan yung mata na yan share niya tapos kani tunang nga chorizo isa-isa may tapos bulinaw din lang pag ako siya bulinaw panabo PLDT na mo ni siya ginapang-palit guys ang kaning chorizo sa Gaisano Mall kaning bula dito sa Bularan lapit sa may PLDT palengke mas mga gulay sa bagsakan may nagapalit guys kay barato kay dito mo pamalit og mga lamas sa gulay kay barato kay dito daghan na mo mapalit sa inyong 100 yan yung good ka lang mapili og kanang mga good nga mga lamas kay pa may mga barato pwede pa mga gwapa pa kaayo usay na pag tinapok na tag 5 lang tag 5 na ka kuan karlang bumbal kulikot pag nawa kulikot na tinapok kaon dyan ako na isa tanan kay mo na ko sa chili sauce parang daghan kayo ang ilang 5 mga worth na siguro siya 30 pesos kung mo siyang paliton mga green pa siya pero kasagaran kung ginatinapok nila kuan kulikot kay ka ng mga inog na wala na kayo ang color shout out dahil nako tong bayaw na ako nga si Dabiana na apo siya pisto diya sa bagsakan na kaya nakakuha siya pisto diya kusog na halin diya sa bagsakan buntag hantod hapon na siya na maligya diya kaya napay pakapin napadyoy libre salamat ne salamat sa kuan ni palibre ni ay pakapin gulay stop na akong gulay kasi makalimot ko mahurot na akong bulan wala may bulan ang isa sa kurban kapag na naban pagilin ako para sa anak paning mata lugay kay mong mata guman na naglaba ang inahan limpyo luto nako mata so that's all guys salamat sa inyong pagtanaw sa akong video karon sa akong pagpamahaw thank you don't forget to subscribe like and share my video and click the notification bell para updated o ma-notify mo sa akong another video so bye guys thank you for watching